Tungod kay long weekend sugod ugma, atong sayron ang sitwasyon sa Davao City Overland Transport Terminal sa gilaumang pagdagsa sa mga pasaherong biyaheng probinsya. Pinaagi ni Argel Relator. Live. Argel! Ken karong buntag nag-anam-anam na nga nangabot ang mga pasahero din sa Davao City Overland Transport Terminal. Samtang napahigayon sab og surprise drug test ang mga personahe sa PDEA 11 ngadto sa mga bus driver ingon man sa mga konduktor o ang LTO 11 ingon man ang LTFRB full force sab sa pag-inspeksyon sa mga bus unit. Una makabiyahe ginapasumite una og urine sample ang mga driver ug konduktor sa bus units nga manukad dinhi sa dikot alang sa drug testing. Kini sa pagsiguro nga una sila makabiyahe, anaa sila sa saktong kondisyon, labi pa nga lagyo og daghan ang ilang biyahe gikan karong adlaw hangtod na sunod semana. Ang mga dili magpa-drug test, dili makabiyahe o mag-atubang og silot sa non-compliance. Full force sab ang mga personahe sa LTO ug LTFRB 11 sa ilang Oplan Bantay Biyahe Undas kung asa usa-usa gina-inspeksyon ang matag bus unit aron masiguro nga naa sab kini sa saktong kondisyon ug dunay igong dokumento alang sa luwas nga biyahe. Gilauman na sa dikot management ang pagdagsa sa mga pasahero nga pauli sa ilang nagkaraiyang probinsya labi na kay long weekend aron makabutar sa barangay and SK election sa Lunes ug aron mo bisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nipanaw na sa mga sementeryo karong kalag-kalag sa Miyerkules. Hugot sab ang seguridad yung ginapatuman diin gawas sa inspeksyon sa mga bagahe sa entrada pa lang. Dunay K9 dogs sa PDEA ug EOD unit sa kapulisan nga nagalibot-libot. Ugmang adlaw gilauman ang mas daghang pasahero nga pauli sang nitula na klase ug trabaho labi na sa mga opisina sa gobyerno. Lauman matud pa ang taas nga pila sa mga pasaherong pasulod sa terminal. Kent gawas dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal ug mga van terminals nagpahimangno sab ang mga otoridad ngadto sa mga dunay pribadong sakyanan nga mobiyahe sugod ugma alang sa pagbutar sa eleksyon. Ingon man pagbisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi sa mga sementeryo sa mga probinsya nga maghinay-hinay lang gyud sa pagpadagan sa ilang mga sakyanan. Ingon man mosunod sa balaod trapiko aron malikay sa bisan unsang disgrasya. Kent. Daghang salamat Argel og mayong buntag sa inyo diha.